Oh, hello? Oh, sa man? Oh, sige. Magkita lang tayo diha, dapita. Oh. Love. Pinausa makaoy na kuyawan na lang tani mo. Anak ko, nakitaan nga. Kanang mupagay sa kuwarap. Dara. Kasi pagay sa imuha. Barog. Hala, nag-expect pa ka nga magahi na. Ba, biya kang mawin itong gusto. Hansa ba? Damo. Sus ka kuya, di ko mo tuuan na nga mabuntag sa'yo. After 2 minutes, gahi na kayo. Muna siya. So, nag-expect yung ka nga magahi pa na. I-expect ko kay 2 minutes pa. Gahi na kayo. Hindi na mo na kung ganahan nga. Audition ka ba? Sus, ay na lang ta kay kapoy-kapoy lang gid ng imuha kay mao lang gihapon ikaabot ana diri kuan piko gihapon na. Salig lang ko kay tinuod lagi ni. 2 minutes barog lang gahi na kay nakuha. Okay, salig ko nga mo gani ko pangita nga. Nangita ang search kung mayo nga gahi gyud kuha ba. Ba biya ka. Igagabi na. Paghilom diha oy, asa man sa ka nagkakitaan na imong gi search dira. Wa ka salig. Dili ko tanaw sa Google. Search nako nga unsay paggahi padako na. Sus, mutuo sa day ka. Siyempre. Daghan na rong scam, oy. Unsa ba ka? Mutuo man ka ano mga kuan diha. Nga namay daghang mga scammer dira. Ano may scam nga? Klaro kayo, tanaw mo. 2 minutes. Tupo Ana na. na ka mutuo kung kuan na ng imuha. Ay mo kuan mo gini permi. Ngam lagi search nako kay. Lutay gihapon lagi, bisag unsaon. Lutay pero gahi kayo. Buntagan ta mao lang gihapon. Di gihapon na siya. Ay, Ay na lang pag-expect ikaw, yun, wait kay ka mao salig, lang gihapon na. Pero tingin ako paninguha nga makita ko para pagahi. Ikaw, adyo kay support na ko ba? Di lagi na mo tuo man ka na, di naman na pwede. Ay di pwede. Ano, bisag mo pa ng suwayan. Tanawon ko no nato na imuhang gipanghambog be, ug mao bagid na. Sus ko nimo. Adyo kay sali lagi. 2 minutes pa. Baro na dayon. Kuyawa po na. So sa 24 oras, way pang-pang. Ina noon, way tulid-tulid. Tulid sige. Way bagbag. Usam ka, way sali na ko. Dili ko mo tuwa na lagi. Na. Kidaghan na ron mga scammer ana mga kuan. Sa usang istorya di ka mo to. Nagpag-malipang sa koy. Ay abot nimo. Sus. Di ta malipay nimo. Sus, uyan pa yan. Di ka mo to. Yung sana ko explain nga mo na pagahi. Gahi. Sa man eh. Libang mo na yun ang karoon. Oh, amiga. Sus, pasensya na jud kay kasanan ha. Kay naputol jud atong istorya ganiha. Naglami naman ta ganiha oy. Samukan man kay niya kong Paris oy. Oh. Oh, sige. Ayo. Sus, samuka sa daniniya oy. Abli na, unsa man ka? Pungkol ka? Di ka bawad di esportahan? Aw, pwede na dyan. Bayang hapon, madam. O, unsa ato? Aw, niya lagi ko kay... Mobile lagi ko sa akong utang lagi. Utang? Asa man si Crispin? Nag-CR pa na ba? Ha? Nakay utang niya? Lagi niya. Ako lang sa pabuton. Oh, ari na lang naibayad nako kay para masudlan po niya akong bulsa. Dili kay... O, among sabot ko, diin ko may kuhang nanangutang. Ato ko niya mubayad niya. Kaya diha mo ko niya may kuha. Ato ko matag niya. Dili kay Paris man ako siya. Pwede na nani mo ihatag na ko. Dili, oy, kay... Sa maron oy? Diba? Kaya ko nalibang? Nalibang bitaw ka? Ako, ano sa'yo mo, pinamugahi. Akong tayo, patol sa kuha. Mugahi siya. Aw, baw pa. Ibudbud na lang sa kuan tayo ang muhang pa para mugahi. Dili ko'y. Ari lang kong pare, kay para yung utang maimpas. Ara.